Okay, adunay mga tawo nga nangita sa kamatuoran, aduna po'y mga tawo nga wala na sila ipakialam sa kamatuoran. So ngano nga importante man nga masayran nimo ang kamatuoran. Tungod kay ang kamatuoran mao'y magdala nimo sa tinuod nga kaluwasan. So that is why diha sa Salmo 127 gingon diha, except the Lord build the house, the labor in vain that builds it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. So kung dili kuno kanang Lord nga gitawag ni David, mao'y magtukod ni anang balaya. Kung sa katong balay, mao kana ang gingharian ang tinuod nga gobyerno. Sayang lang gid kuno ang kahago sa mga nagtukod niadto mga gingharian nga dili wala nakasunod ni anang Lord nga gitawag ni David. Kanang Lord nga giila ni David nga iyang Dios. So kinsa man kanang Lord nga gitawag ni David nga iyang Dios. Atong makita sa Salmo 47:2 mingon diri, for the Lord most high is terrible, he is a great king over all the earth. So ang hari nga giila ni Haring David mao kadto si Most High King, mao kadto ang iyahang giila nga Dios. Matod pa ni Haring David diha sa Salmo 50, our God shall come. Matod pa ni David diha sa Salmo 50 mingon siya diri, our God shall come. So kana nga hari moabot na diri sa yuta, magkatawang tao na siya. Kanus ama na siya magkatawang tao? Nagkatawang tao na siya niadtong 1981 ug niya na karon sa Leyte, Philippines. Niya na ang Most High King ni Haring David. Nagkatawang tao na siya. So that is why katong mga nakasunod ining highest heavenly government, nakita na nila ang hari nga giila ni David nga iyang Dios. Nagkatawang tao na. So bulahan katong mga ning sunod sa Most High King kay sila katong mga nakasunod sa giila ni David nga iyahang Dios. Daghan ang mga niangkon nga sila mga hari pod nga sila gipadala daw sa Dios, sila nahimo daw ang instrumento pod sa pagtutod sa gingharian sa Dios. Apan kinsa ba ang tinuod nga Most High? Kinsa ba ang tinuod nga hari nga gipadala sa Dios? Kanus ba siya mataw? Atong basahon diha sa Daniel chapter 4 verse 24 and 25, atong makita diri, and 7 times shall pass over thee, till thou know that the Most High ruleth in the kingdom of men, and giveth it to whomsoever he will. O kinihatag diri si Daniel og 7 times. So may pasabot ining 7 times. Okay, ang pito ka panahon or 2,520 years in prophetic days. So kanus ama napukan ang Babylonia ni atong 539 BC. So kadi atong 539 BC mag-ihap ka og 7 times, that is 2,520 years. 1981 natawo na di ay ang tinuod nga Most High King, natawo na di ay ang tinuod nga hari nga gipadala sa Dios ni Almighty God diri sa yuta. That is why ang iyang Lord rini na natawo ni atong 1981 mao di ay ang tinuod nga Most High King.